O may buntag na tong tanan, no? Katong Alpha Omega nga kung giingon nga gikan pud sa Alpha Omega, grupo na siya sa spiritual division didto sa Sambuanga. Nga ang founder ana si Papa Dudong Lakang. Sumala ni Kuya Bingo sila. Didto niya nakuha ang maong gitawag papel nga kalendaryo kang General Hilario Mungkado. Iyahan ang gitawag nga research nga ang kalibutan pag mutuyok na sa adlaw ang kwintada dunay 366 o 65 days mao gina si kwintada. Sumala pa sa maong kalendaryo ni Papa General Hilario Mungkado ug dunay ang usa ka tuig dunay 13 ka bulan ug ang isa ka semana dunay 7 ka adlaw ug ang isa ka bulan dunay 4 ka semana. Sa laktod nga pagkasulti nga ang isa ka bulan aduna di ay kini 28 ka adlaw. Munang kung sa birthday na nimo pitsa karon Marso 1, Marso 18, karong tuiga Marso 18 pod, sunod tuig dili mausab ang iyahang bulan, pitsa og ang iyahang gitawag adlaw. Mao toy kwintada tama ang gitawag sa pagsusi ni Papa General Hilario Mungkado sa iyahang kalendaryo, no? O karon kalendaryo mao man na inyong gisunod, mao ni atong gisunod ato lang pong respetuhan. Ang importante nakahibalo ta nga duna gid ay sakto nga pagkwintada sa kalendaryo nga gibuhat sa usa ka tawo nga nagsusi usab kung unsay hinsakto nga sa isa ka semana dunay 7 ka adlaw, sa isa ka bulan dunay 4 ka semana ug sa isa ka bulan dunay 28 ka adlaw, ug ang isa ka tuig dunay 13 ka bulan. Mao nay kwintada tanan. Salamat ug maayong buntag natong tanan.